Yang sa pasad, wala po sa Ten Commandments nga nabutang ni. Loh, kalawgaw. Siya man na. Kalawgaw. Nagpakita sa dili angay makita. Kalawgaw yun yung mag-usap sa itong kinabuhi. Kung kano sa ata gustong magbinot anog magbag-o. Anha po ang grabe mga tentasyon nga mo atake nimo. Sama sa mga tentasyon sa demonyo. Pero Christian boy ni, walay makapugong sa akong mga plano sa pagbalik o pagpangalagad diha sa sabakan nimo. Karon ang adlaw sa rest day sa akong trabaho. Og kay since nag-usab naman ko sa akong kinabuhi, usabon na pud akong diskarte para pag uminto sa akong kinabuhi. Instead nga mo pahuway ko karon, gamito na ako ni nga panahon para ang akong mga damgo dali na akong maangkon. Kay basin magmahay ra ko pohon. Na what if katong mga panahon og oras nga akong giusik-usikan ug ako pa tong gigamit parang ako mga damgo dali na akong makabot. Na what if katong mga panahon nga kusgan pa ang kalawasan gigamit unta to nako pagdiskarte sa pag-uminto sa kinabuhi unta inig katigulang hayahay na ang pagkabutang. So karon gamito na tika kay dili maayo nga ang kinabuhi i-relax ra. Dapat magkugita. O karon ipamasahiro na tika. Onta, sirti honta. Maintag naroy motor sa? Ay tama, naadji day driver. Kalawgaw, pasahiro? Kabuang makasala man punta ani imbis nagbag-o na unta ko. Klaro kay ni pasahero bawa ni kwarta. Klaro kayo ang pliti ani utang ra. Makasala man unta ko pero diskarte man ni sa kinabuhi. Dili gini magserbe. Kung musakay ni di na ako na ipasakyon. Kay klaro kaayo. Wa man ni kwarta ning buingan ni. Di man pud pwede. Nga kini akong serbisyo o tangon ra. Mao magpasinsyahay na lang gyud usa ta. Pasaki ako migubi, hatod ko sa meeting. Kalawgaw. Day, kanang wala man ko na masahiro go day. Nya usa pasad. Dili man ni libre nga akong serbisyo day. Pangita na lang kasakyan dira kay tan-aw na ko si mong porma oh. Wala mo kay kwarta. Murag mangutangay magagpliti ba? Grabe pud kay kamigoy nga wa ka na masahiro diri nga sige man ti kakakit-an diri nga masahiro. Imo mga pasahero, mga siksi pa kay mga babae. Kalawgaw day, sa una raman to. Karon nagbag-o naman ko mo nang pasensyahay lang ta. Pangita lay driver nga makahatod nimo. Grabe makapanghusga, batias sa batasan nimo oy. Di ka pasakay ha. Ana gid na, lisod po kayo kung ang serbisyo tiwayon ra. Sala man pero di man guro na sala kay parte man sa panginabuhi. Nya usa pasad wala po sa Ten Commandments nga nabutang ni. Kalawgaw. Siya man na. Kalawgaw. Nagpakita sa dili angay makita. Kalawgaw. Mao na lagi ni akong ginaingon ba? Na kung kanos aka gustong magbaguan na po naman tentasyon sa demonyo. Pero, pwede pa man siguro. Nga ugma na ako i-continue ang akong pagbago. Magpabadlong sa ako karon. Dam, sakay ka, dam? Unsa to? Ning anak ko mamba, nga musakay ba ka, kay ihatod ka, bisag asa, librihante ka. Oy, himala. Ganihan, dito kay kanya, karon pabutan-butan ka? Siyempre, ma'am. Ang kagwapa o kaseksi sa babae, dapat saladuhan sila sa mga lalaki. Marag diya, marag nagbuang. Actually, dili jud ko masakay. Nagsurbir ako sa mga batasan sa mga lalaki diri. Kay syempre, hapit na kumulapas kalendaryo,
Mao ni kikadlukan sa tanan nga dili maminyuan. Ug kung ikaw ang lalaki akong masugatan, sus may pagwa na lang. Kabuing. Gaingon ta kadaan ma mga pangminyo na ng imuha. Kay kung giingnan po ko nimo daan aw nagbinuton ta ako sa imuha. Wala dira, real talk lang. Sus bati kay kag batasan. Okay ra unta tong nindot kag batasan, bawi sa kabati sa imong naog ug panit nga lagom.